exercise mo. Sayos buntag. Iman panilhig. Mga ulungan. Susunali yung exercise mo. Oh. Uy. Kanihara man ko. Exercise dire. Kalungag na ko. Kasilhig na ko. Nakapanghugas na ko. Pero naikulang ka. Akong asawa na tulog pa dahil duda gugwani. Kaunsa na ko yung susulod. Kasi galantaw ko nag-cellphone dito. Grabe kayo yung idol nga si Kiddy o Alexa. Sige ra ko ni siya lantaw aning yung idol. Akong lantaw ito ni kabiiwa ko tulog anin niya. Duda ko. Higda-higda pa nila dito natulog. Wala pa nila natulog niya. Higda-higda ni. Ako nagtuon. Wala naman mo ni sa gabi. Katanaw, Kiddy o Alexa. Palamit ni. Dahil ang taon. Gaan magligo ka? Ga! Uy! Pagmata na nila! Pagmata na! Buntag na kayo! Ngano ko ka? Uy! Pagmata na! Pagmata na din ha? Pagmata na ba? Kung saan mo na mong lantaw? Sige na lang kaglantaw at Kiddy o Alexa? Ha? Saan mo ka? Saan na lang epekto sa Kiddy o Alexa yung kananaw? Sige! Wala yung tulog-tulog! Ha? Uy, no! Ang saan ka? Ali maghulap ka ba? Maghulap din ki mag Tanawa na imong mata, tanawa na imong dagway, tanawa na epekto na sa tinanaw og Kiddy o Alexa. Tanawa imong mata sa espiyo. Na! Tanawa! Na! Muna, sige pagtanaw og cellphone. Sige pagtanaw og cellphone, ano ba? Last Kiddy o Alexa. Sige pagtanaw og cellphone, oh. Tanawa na imong naon. Na! Nanira moment man siya man. Nawala ni mong kagwapa, oh. Tanawa na imong itsura. Sus! Mura na kagisumbag. Wa man tani kagisumbag. Sige tanaw cellphone muna ipigtos. Tanaw og cellphone. Arang-arang na lang ako kay laki bayi mga babayi ra po ni ginalang na tao. Ayaw ha, klaro kay gibudin siya na, oh. Kiddy o Alexa, lagmit gadlantaw po kag di mao. Extend